Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon, dining tulamanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Roger, 65 anyos, taga Davao City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga bisan o gitambalan na mas migrabe man hinuon. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Han! Kanina, sige tawag ni mo para mga una. Sana orasa o, apakakmukaon. Ako aning tiwason, Kiupo naman sa lagi ka. Kao na dito, kao. Para makainom na kagtambal sa imong ubo. Pa? Na naman ang ubo ni mo, ay. Pila naman na kabuhan o pagkita na maayo. Maayo man siya human kumuinom og tambal pero pubalik sa lagi dayon. Basig stress na pa. Away sad panagsapa. Ay sad pagsikik trabaho, uy. Na ako'y daghang trabaho una. Mo nga dili ko pwede nga mapahuway. Pa, Unsa ganito term ini ha? Unsa man ko? Sige naman ko kalimot. Unsa man to ha? Manigarilyo sa kus gawas eh. Aron nga makahuna-huna akong tarong. daga na sad kayong upo sa sigarilyo dito sa luyo, ha? Karon na naan. Karon gud taon. Mas unahon pa man gani nimo imong pagpanigarilyo kaysa imong kaon. Han, non sa kaoy. Grabe hakot sa imong singot. Wala nang luspad lagi ka. Maglain na akong pamati sa lawas. Ha? Mupahuway sa kuhan. Tugnaw sa kong pamati. Naunsa man ko. Wilma! Han! Oh. Han? Oh, nakurog lagi ka. Ano ka? Ginoo ko kainit ni mo, Roger. Dado na lang yung ka sa ospital. Recorded by X Thunder Gaming. Hinay-hinay o pangabot ang ako mga gibati atong higayuna. Sa sinugdanan, kaya pa man ako. Pero nagkadugay, ako nagyong lawas mao'y bibigay o gibati nagyon nako ang kakapoy. Mauto nga gidako sa akong asawa sa ospital. Aron nga mahibawan kung unsa gi akong sakit. Unya, May pneumonia ka, sir. unsa? Og kaning imong edad karon, maoy prohom kaayo aning sakita. Ilabi na kung weak ang immune system. Mong kinahanglan nga may vitamins yun ka. Og kung nagtrabaho pa ka, hatagan sa yun nimo og time imong kagalingon ng pahuway. Mauna lagi na akong giingon ni mo, Roger. Pero sige lang. Sa taan kag tambal, sir. Basta kay dili lang yun magabusar sa lawas, ha? Okay, Dok. Pa, kumusta naman imong gibati, ha? Nawa na may loo ng akong ilanat. Nak. Nakapahuway sa kong tarong. Kaya, wa bang kumutrabaho pila ka adlaw. Pero luya man lagi gihapon ka. O, mao lagi. Huwag ang akong ubo na amang gihapon. Kadiyot sagod pa. Nang lako man ang imong wait. Unsa?
Ang lakom gyud tuod, ha? Mamalik lang ka ta sa ospital, Roger. Ayaw. Basig side effect na ni sa tambal. Ha? Mura dili man gud na maayo. Okay ra ko. Ayaw lang pagpanik diha. Kalma lang. Maayo ra lagi ko. Di ba ka na lang cancer ng imo, Brad? Si Bako ka diha, uy. Ganon. Inaani sa diya ang lung cancer o mga simptoma. Oo, pare-parehayo na na. Kinoo ko. Tuklawa. Dong, Roger. Okay ra ka? Tuklaw kayo. Ha? Gilantan naman sa dala. Tabunin ang panyo imong babao. Roger, Nahito ko. Diyos ko! Lani! Lani, anak! Tabang! Lani! Nagtuo ko nga kung makainom na sad ko sa tambal nga giresita sa doktor, maayon ako. Pero nagkagrabe mahinuon ang akong gibati. Ug dili na sad ko kanahan nga magpada og balik sa ospital kay pila ka buwan ako nga na-absent sa akong trabahoan. Ug wa na mi ikabayad. Ang ako mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, ang doktor nga miresita nako mihatag og diagnosis nako. Pneumonia kuno ang ako sakit. Pero wa ko'y mga test nga giagian. Nagbase ra siya sa akong symptoms. Posible ka nga nasayop siya sa iyang diagnosis. Ikaduhang pangutana. Usa sa akong gibati mao ang kadali na nakong malimot. May koneksyon ba di ay na sa diagnose sa doktor nga pneumonia? Dili ba di ay na sa utok nga problema? Ikatulong pangutana. Matod sa akong amigo, pare-pareha ra ko og symptoms sa lung cancer ang akong gibati karon. O kung wa maayo ang akong pneumonia sa tambal, dili ka lung cancer kining ako Ikaupat o katapusan. Gisearch na ko sa Google ug ni-match gyud ang akong sakit sa naay pneumonia. Pero nganong ni grabe maning akong gibati. Dili ka ni delikado na nga stage sa pneumonia. Palihog, tabangi ug tambaki ko. Kini ang akong suliran, Roger. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa kuang partner among duha ka tingog guys sa inyong mapaminaw. At last, Hi, karong adlaw sus na nga sakit nilarga ni abtag eleksyon. Di bakasyon po dito baka Leyte po Dok. yes, Oo. dito kong late. Pastilan, pero guys, naara gid mi ha, di man gani mawa ato ang programa. Kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na mo pagduha-duha, ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R.
Oscar Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Oh, kumusta man guys? Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw, hinaot unta nga inyo lang gyud ning gipadayon og pagpaminaw ang ato ang programa, ang inyong pagpasensya sa mga nagpadag suwat ay mo panluod kay hala daghana man ato madawat dok usahay Okay. masaag pa sa mo ang personal nga Facebook account Ayaw sa kang mo Dr. personal Rene. account. Ayaw. Kang Dr. Rene Obra nga Facebook account ug ang attorney ang kang Elaine Tantengco Bathan ayaw didto please adto sa kini ang akong suliran official writers page. Yes. Diba? Okay. Ang Unya, atong yes, may- magputlo nga Oh. pagtulunan karong adlaw attorney is that your life is a perfect classroom journey. There are lessons to be learned. Yes. Daghan Diba? jud kanang Along the way, daghang gug kuanan no, whether makatunan. happiness or kaguol ang ato ang maagian sa ato ang kinabuhi, no? Naagid tay angay nga mga ma-learn ug mga makutlong pagtulunan. Yes. Mauna. Ang ato magtatampo si Mm. Roger, 65 years old, taga Davao City, no? Musta Yes. naman dahil si Rose ug Bob Trinidad diya sa Davao, no? Yeah. Ah, Kumusta man sa ato ang mga Leather Beverly Padua de Los Reyes, mga kusog kina mo greet na to. Doc, sila Mika K. Rojo din sa Nagan. Congratulations to my student, no? Konsehal Elmer Lapitan din sa Naga City, Cebu. Yes, mga taga Hinunangan, Southern Leyte, no? Ako lang si Marjor Barot, Kia Russo Sian, mga Butak Family, Kalinawan, Baliad, Safico, Lubong, Lukop, Labradoris, ug Cabarles Family diya sa Hinunangan, Southern Leyte. Mahadjong pagpaminaw ninyong tanan diya sa Southern Leyte, no? Alright? Yes. So going back to our sender attorney, si Roger, punto Medical. medical. May tungod ni kung saan niyang problema about Bako, mo ni akong ubo-ubo dire pero pneumonia. pneumonia, no? Diagnose man siya pneumonia, Doc. Oo. Ang gitagaan sa tambal nga giresita sa doktor kay nagtuo man siya nga kung makainom siya atong tambal maayo siya nya feeling ni grabe man sumuni ang unang pangutana ang doktor nga niresita kuno niya nihatag og diagnosis niya pneumonia ang iyahang sakit pero wala ko'y mga test nga mi gagi-agian nagbase ra siya sa iyahang symptoms posible baka nga sayop yan diagnosis wa siya gi-x-ray Wa siya gi-x-ray, wa siya actually clinical judgment ug itong gihimo sa mong doktor diya sa Davao, no, in fairness to the doctor sad, no. But we all know daghan man klaseng pneumonia, Roger. Naman tay bacterial pneumonia, natay viral, natay fungal, na. So depende ra kung bacterial, viral o fungal, ang tambal pod mujay pod sa sa pakibaw ang kanang pneumonia doc unsa na bacterial viral mao lagi na kinahanglan laboratory workup. Test. Okay. Sa X-ray, Doc, makita na? Dili. X-ray, may balaan lang nga na kay problema sa kasingkasi, rather sa lungs, but kuan yun, kining blood testing ang kinahanglan gano para nga masuta, no? Okay? Okay. Ikaduhang pangutana. Pero giunsa ka pag diagnose nga. Wa man day say test. Ikaduhang pangutana. Usa sa akong gibati mao ang kadali na nako malimot. May connection ba ni sa diagnose nga pneumonia murang lahi man ang utok sa baga? Let's take note nga si Roger 65 years old na pod, no? So part man ni Roger sa normal aging process nga naa na pod tay mga dementia, na siya tay mga memory problem, no? Pero I'm not saying nga naka-dementia na ka, no? Pero at the age of 65, expected na siya nga mo deteriorate na sa ang atong retention, ang atong focus, memory. Sumanang ang uban ng mga doktor mo recommend og memory enhancers, no? Pero kung nakay medical problem like pneumonia nga gidiagnose mong doktor sa Davao City, this can add on to the deterioration of your immune system, no? Muluwer ang imong mga depensa sa imong lawas unya you are more prone nga maigo aning mga
sakita yun ani, no? Dahil kapuyon, unya, maglisod og ginhawa, unya, kaya ako lay katambag, please stay hydrated lang. Ayaw pagpuha og tubig, no? Or any fluid available there sa inyo. Unya, ako na lang dito, no? Kung pananglitan yun, pneumonia ang diagnosis sa mong doktor, I expect nga nagresita siya ng antibiotic, no? Kung bacterial. Unya, para sa hilanat o para sa mga sakit-sakit niya. So, antipyretic, analgesic o antibiotic ang tambal yun kung naa kay pneumonia. Ha? Okay? Next question natin. Ikatulo niya ang pangutana. Matod si ang migo pare-pareha ra kuno og symptoms. Sa lung cancer, ang iyang laoy, gibati karon. Dili, sad. Og wala maayo ang akong pneumonia sa tambal. Dili ka lung cancer ning ako. Wa pa gani ka nag-test nga, wa pa gani kay x-ray. Sus. Kinahanglan ipa x-ray, ipa sputum exam, ipa whatever nga mga laboratory work, blood chemistry nga masuta kung unsa mang klaseng kagaw ang naa diha. Kamingon tag cancer na siya ay this is a very laom-laom na nga komplikasyon. Unya kinahanglan nga i-diagnose ni siya sa usa ka pathologist or oncologist. Oncologist ang mga doktor para cancer. Nga pathologist related na siya diagnose mga sakit-sakit diha, no? So, ayaw lang sa jump into the conclusion nga pare-pareha ni siya sa symptoms sa lung cancer kung wala pa'y laboratory result, no? Kaya daghang bayatag mga tambal nga mahatagan ni gawa sa katong amoxicillin nga kung gimension, pwede sa nato ni siya tagaan og mga third generation nga cephalosporin or azithromycin. Pwede sad, no? Kung wala ka maigo atong tambal nga gihatag o ang kadugayon ug ang dosage will be taken into consideration. Inom lang kag daghang milk or Correct. whatever nga Pero mga- I think dapat yun siya magpa-work up sa tarong doktor nga Magpa-work up magpa-test yun sa ka. tarong. Kay dili man na pwede magsira kag tagna niya inom ka muna yung simptomas nimo. Yes. Ay, mao the best way to determine ug unsa gyud imong sakit, magpa-test gyud ka, Yes. x-ray, blood work. Yeah. Usa po niya na is you don't have peace of mind, no? Magsige kag anxiety. Pwede ka worry, ma-depress ka. Correct. Okay? Next. Unya, ang ika-upat o katapusang pangutana, gi-search niya sa Google na kanigyong Google. Dr. Google. Dr. Google, og ni match gyud ang akong sakit sa naay pneumonia. Pero nganong ni grabe man ning akong gibati. Dili ka ni delikado na stage ang pneumonia. Ako pangutan akong gitambalan siya pneumonia, gihurot niya ang tambal. Mao na compliance to Oo. medication, Jer, ha? Ayaw pagtuo nga tagaan kag antibiotic or whatever nga tambal sa imong doktor dahil sa Davao City, maayo dayon kay nagkaugma. It will take time, ha? Nga Yes. maayo ka. So, kung unsa kadugaya, 1 week, 2 weeks, depende sa clinical judgment sa mga tending doktor, i-follow lang sa, no? Ayaw dayon, uy, dili man effective, banga kaya kung doktor ay. Ako giubo man sa jud ko. Dok, no, unya nahuman ako sa mga antibiotics. Pero ningon sa gyud sila nga usahay mo linger pag gyud na ang ubo. Signs and symptoms. Oh, dili gyud kuno na mawala kuno dayon kay kanang sa kung tinuod nga pneumonia daghan man nagmaapil sa hilantan ka kanang Yes. mga ingon ana man Mula na. ba day mong ulo, Oo, sakit-sakit sakit diri. mong lawas. Mo nang tagaan mo sila antipyretic Oo. para ilanat og analgesic, no? O aside sa ubo unya ang last gyud kunong mawala ana nga simptomas ubo. Ubo. Oh. Muna ilahang giingon. Pero, wa man say kung mabalik sa pa-check up siya ang doktor, di ba? No? Avoid lang Jer mga salty foods. Or kanang mahago pa sad siya kay Oo. kaya nagpahuway. Oh, Okay. kunya kanang mga pagkaon nga daghang preservative, ayaw lang yung palabi ana ha. Sa mga parat-parat kay makasamot na sa imong kondisyon, ha? Correct. Oo. Okay. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. ni Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.